Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Gala, kumusta? O congratulations, no? Kay taas-taas ka panahon nga nakiguban ka sa atong pagtuon. O sa lakto digsoon, niya nagita sa ikatulo na nga bahin, no? Apit na kita matapos kay niya naman ta sa ikatulo nga bahin sa atong pagtuon. O mao lagi, naanap ta sa Roma 12. O sa kinatibukan sa atong pagtuon, mao na gini sa Roma 12 padung na gini sa katapusan. O ang atong topiko nga hisgutan mao ang pagkamatarong sa Dios makita diha sa kinabuhi sa mga sumusunod ni Kristo. O sa atong paghisgot karon, hisgutan nato kining ang pagbalaan sa imong kinabuhi makabuot pinagi sa imong hugot nga pagpanugyan sa Dios. At usalang ka bersikulo atong tun-an kini lamang Roma 12:1. O mo lagi ni daghan kayo pamilyar kayo ni ini nga bersikulo ngani akong memorize kini sa English, no? Apan kay binisaya man kita karon ni among kita sa Cebuano nga pagtuon ato lamang usahan gamiton ang pinulungang Cebuano sa tanan natong panaghisgot, no? Roma 12:1 matud pa, busa giyawhag ko kamo mga igsoon base sa kaluoy sa Dios nga ihalad sa inyong ang inyong lawas isip buhing halad balaan og kahimutan sa Dios mao kini ang inyong espirituhanong pagsimba. Klaro kay igsoon nga ang pulong sa Dios nga mabasa nato sa Roma 12:1 o mo lagi kining gingon busa giyawhag ko kamo mga igsoon base sa kaluoy sa Dios. Ang gisgutan niini kadtong mga previous nga verses, no? Ang katong gistoryahan nga pagsalikway, pagmagahi sa mga Hudyo o sa mga kaalam sa Dios o tanan nga nahisgutan sa bersikulo katong previous nga mga hisgutanan gikan sa kapitulo 1 ngadto sa 11. Muning sa English mingon diri, therefore I beseech you brethren by the mercies of God, no? O sa Binisaya, busa giyawhag ko kamo maigsoon base sa kaluoy sa Dios. Gibasihan gyud ang kaluoy sa Dios kining mahitungod sa pagsimba nato maigsoon, no? So, ang mga katawhan sa daang tugo nagmatuod sa ilang pagpasalamat sa kaayo sa Dios pinagi sa nagkadaiyang halad ug amot diha sa templo. Sila nagahalad isip pag presenta sa ilang kagalingon. Mga hayop, gisakripisyo sa matag kasalanan. Niini mahugasan ang ilang makasalanan at tubangan sa Dios. Uman, magunob ang templo sa Jerusalem, si Pablo misugyot kanato nga mga magtotoo nga mga katawhan, no, sa daang tugo nagpuyo sa Roma na dili na sila maghalad og salapi og mga sakripisyo ngadto sa Dios, kundi dili ihalad ang ilang mga kagalingon, mga lawas o hingpit nga manugyan sa ilang mga kagalingon ngadto sa bahan sa atong Ginoong Jesucristo. Kini ang pagpanugyan kay pakita nga sila dili na alang sa ilang kagalingon apan alang na sa Dios. So mao kini ang buhi gyud nga halad ang gipangayo sa Ginoo. Kini ang pagtulunan mugiya sa tukmang pangutana nga haom sa matag Kristiyano, no? Alang ka ba sa imong kagalingon o imo na bang gihalad ang imong kagalingon ngadto sa Dios isip pag-ila sa kaluwasan diha kang Kristo. Usbon ko igsoon, alang ka pa ba sa imong kagalingon o imo na bang gihalad ang imong kagalingon ngadto sa Dios. Kining paghalad dili pasabot nga hunusan, no, imong kinabuhi nga patyon nimo imong lawas, no? Kung dili dili na magtinapulan, dili na maglangay-langay, no? Apan magsugod na sa pagpangalagad pinagi sa espiritu, lawas, bahandi ug tanan nga naa sa tao, naa kanimo kanako. Kini nga paghalad lakip sa espirituhanong pakigbugno batok sa tanang pagsulay, no? Tungod kay ang unod makigbatok sa espiritu ug ang espiritu makigbatok sa unod. Adto pa sa Galacia 5. Si Pablo nagpunting sa iyang kagulingon sa pagpasabot nga kini nga bersikulo nagpasabot kini nga gilansang ako uban kang Kristo didto sa cross. Busa dili na ako nabuhi kundi si Kristo na nga niya kanako. Si Apostol Pablo mibugkos na sa iyang kagulingon sa hingpit sa walay katapusan ngadto kang Kristo ngani giisip na niya ang iyang kagalingon nga patay na ug ang iyang kinabuhi dili lamang kang Kristo pinagi sa Blang Espiritu, no? So si Kristo na tag-iya siyang kinabuhi diha sa Blang Espiritu. Kini nga mga gasa
ang dugo ni Kristo ug ang pagpuyo sa iyang espiritu kanato mao nga walay katapusang kinabuhi nga gihatag kanato. So makita nato si Apostol Pablo mipunting sa kinatibuk-ang pagpanugyan sa Kristohanon isip imong makatarunganon nga pagpanghalad. Ang imong malipayong pag-awit, pag-ampo, pangamuyo, kahimuan kana no? Dakog kahimuan sa imong pagpangalagad apan labaw nga tinguha sa Dios ang imong tibuok, no? Nga walay katapusang pagpanugyan sa imong kaugalingon ngadto kaniya. Mao kini ang pagpanugyan nga buhaton sa makausa lamang ug dinhi imong masinati ang bag-ong kasabutan o ang kinabuhing dayon. Tinuod igsoon mao gini ang pagpanugyan sa imong kaugalingon ang gipangayo nga pagsimba sa Dios. Pag-ampo ta igsoon, langiton nga mahan gisimba kanamo. Uban ang kalipay tungod sa kaluwasan among naangkon pinagi ni Kristo. Nahimo ikaw namong maluluyon nga amahan. Tabangi kami nga pakapanugyan kanunay kanimo. Ug likayan ang kahakog nga muhatag kami sa among panahon, abilidad ug tibuok namong kaugalingon diha sa imong anak. Ug likayan namo ang sala sa tanang kahugawan. Una kami sa imong putling gugma sa pagkamatarong aron magpuyo kami sa imong kabubuton ug sa kadagaya sa imong grasyang kaluoy. Amen. Dunay pangutana igsoon, nakapanugyan ka na ba sa imong tibuok kinabuhi diha kang Hesus nga imong manluluwas ug nagpabilin ka gihapon sa imong kaugalingong gusto? So, mao na ang pangutana igsoon, no? Imo na bang gitugyan imong kaugalingon kang Kristo o ikaw pagyapon ang naghari sa imong kaugalingon? Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.